died once and for all. Gibuhat niyang tanan kausalan o dili na sublion. Humana si Kristo nagbayad. Siya yun ang perfect na bayad halad sa imong sala o sa akong sala. Busa mingon si Kristo, ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makatusamahan gawas nga ni kanako. Pangutana, kinsa ang imong kinahanglan karon aron pa maluwas o makatublang? Si Kristo Jesus ang imong. Amen. Amen. Si Kristo Jesus. Siya lang ang Diyos na makausap nato. Siya ra po na makapasaylo ka nato. Siya ra gyud ang makapapas sa itong mga sala, mga kaigsoon. So si Kristo mo'y nahimong bayad, halad, og napanhaw siya sa tulo ka adlaw, og buhi sa walay katapusan, og nagsaad siyang mubalik. Ang pangutana usab, andam na baka kung mubalik sa anytime from now? Hebrews 9, versikulo 28. Ingon nga si Kristo gihalad sa makausa, alam sa tanang mga tao, apil at adres tambakan, kay tanan man. Apan, mupakita sa ikaduhang higayon, dili na lakip sa sala, dili na may tungod sa sala, kay human naman tayo gipakamatyan, human naman tayo gilukat, human na ang seremonya yan namang gibuhat. Apan mubalik sa iyo ng Bible, aron sa pagkuha kanila nga naghulat kaniya. Akong balik ko ng versikulo. Hebrews 9, versikulo 28, ingon ka si Kristo gihalad aron sa unsa man pagpasaylo or pasaylo or paglukat natong tanato na basa nung klaro makaigsunan. Sa Hebrews 9, versikulo 28, gihalad usab si Kristo sa makausa aron sa pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Upakita sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundi sa pagluwas kanila na naghulat kaniya. Wow! Kinsa ba'y naghulat na ito, dire? Ang taong naghulat, wala na nagtinapol, wala na nagtulog-tulog. Nanuman, alertness na siya. Ganito sa Matthew chapter 25, doon ay example diya nga pulo ka birhin na naghulat sa ilang pamanunon. Ang 5 nagkumpiyansa, apan ang 5 dunay pagpangandam. So sa samang paagi nato karon, kitang tanan buot sa Dios mangandam. Regardless sa panahon, ang pagpangandam anytime from now. Anytime as you can. Mao nay pagpangandam. Mo't pasabot niya nga matag oras, matag segundo na kay connection sa imong Dios nga maluwas. Di ka malimot sa Dios. Kung mamilyonaryo ka, samot di ka malimot. Kay delikado kung ang imong milyon mo imuhatod nimo sa impyerno. So kung unsa imong kahimtang ay kalimot sa Ginoo. Muna'y pagpangandam. Amen? Nga mag-maintain ang imong relasyon sa imong isikataw. Kaya the greatest commandments is love your neighbor as you love yourself. Love God as you love yourself and love your neighbor as you love yourself. Kinsa man nato din musugot ka nga libakon, kinsa man nato din musugot ka nga pasipad, ano ha? Unsay gusto nimong buhaton sa imong kaugalingon, buhaton sa nimo sa imong isikataw. Mo nay tinud nga nanganayam. O bitayin si Jesus, nga napriso ko, inyo kong gibisita. Gigutom ko, inyo kong gipakaon. Hubo ko, inyo kong gibistiyan. Mingon mga tinunan, asa man na muna nabuhat magtutulong. Mura kong buhat, may kadungdong na mo nang gibuhat nimo. Ingon si Jesus, ang imong pagbuhat sa labing ubos kong alagad, gibuhat mo sa nga na kanako. Mo na'y tinuod nga na'y pag-ilaw, pag-alagad sa Diyos. Amen ba, makaigsoon? Nga di na itong relasyon sa Diyos, makita, diya sa imong isikataw. Kung nakay gidumtag karon panahon na ngay mo siyang pasaluon. Kung nakay kayugot karon panahon na ngay mo nang i-release. Di pasaylo galitas Ginoo nga di ta ngayon. Tungod na sa dakong gugma sa Ginoo. Amen. Isaiah chapter 1 verse 18 to verse 19. Duol ka mong tanan kay maghusay ta. Bisa pag-unsa ka itong yung sala o dagtong pula. Kaya ng Bible, kaya kining paputiyon sa Diyos sama sa balhibo sa karnero. Mga kaigsunan ko, mga kaparintiyan ako dire. Wala ko laing masulti ninyo. Kitang tanan gipangga o gimahal gyud sa Dios. Ang pulong gihatag ni Ginoo nato dituga nga may kapuslanan. Pagbadlong, pagsaway ug pagmatuto. Aron kita masangkapan sa tanang maayong buhat. Kanya nang paagi, maandam ka sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Wala laing paagi nga maandam ta, kundi karon palang daan mga lagat ta sa Ginoo nga atong mabati nga limpyo nga atong konsensya. Nagpasaylo ta sa mga taong nakasala kanato.
o nangayo tagpasaylo sa mga taong kita nga kasala kanila. So kapainduman ta magkaigsunan nga dahil ang kamatayon miabot tungod sa sala. O tungod nga na magkaigsunan kay na naman gyud kamatayon, di naman gyud nato malalis nga matay gyud ni mga dato kayo. So walay gipili sa kamatayon. So sa kabutang lang pwede natong buhaton pero magkaigsunan magbatunta sa atong personal nga pag-ila sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Amen? So ang iyang pulong mao ni ang perfect guide nimo. Si Manny Pacquiao mingon siya, the Bible is the manual to life. Kung saan nimo nga makurik imong kinabuhi, dili tungod kay manaad lang ka nga sige lang Ginoo, mabag-o ra na dito, madato lang ko, usbon yun nila kung kinaya. No, you cannot guarantee nga you will be changed by that certain money or by that certain position. You cannot guarantee nga mausab ka tungod kay dato na ka o sikat na ka o walay makapanganti nga na. Humana ko anak sa una. Ikapila ko na New Year resolution tungod kay ang akong kinabuhi labihan sa bisyo. Sa Cagayan de Oro, pila ko katuig performing arts diha. Nag-back up ko mga artista, trabaho na ko sayaw, may mga haudyan, mga talentado man. Pinoon? Isa yung mga singer po din mga haudyan. Muna trabaho na ko sa una. Kinaka mga artista akong gibak upan. Taas akong buhok, kapila ko na halaag babae. Kaya ako mampunin ipagwapa akong buhok. But the year 2022, 2002, na-encounter na itong grasya sa Ginoo. Abi ko magway Ginoo. Sadyang nagigamit ang Ginoo. Simple lang. Nagsulti rasgugma sa Ginoo. Muna mo po niya akong pagbati. Lord, igo na nga ako iwali mong pulong. Kaya ang musab di ako. Dili siya. Dili si bisan kinsa. Ang gahong siyang pulong. Mo'y musab sa kasing-kasing sa tao. Amen. Kaya ang pulong sa Diyos gamhanan. Mukunbik sa kasing-kasing sa tao. Mukunbik sa sala sa tao. O tungod niya nagkaw maghinulsot. Mubati sa kauhaw. Kaya nagto rin mo kumutuan eh. Kaya usaw sa mong lolo, naghatag man ako, kaya nagto kay Ladman. Kada alas 8 sa gabi, tulog ka kandila, ipaupos man na ako. Kada alas 8 sa gabi. Pero ang kinabuhi na imong sa lawayon makaisunan sa syudad sa Cagayan de Oro. Muna, to God be the glory, ako lang Panginoon, ang Diyos buutan o maayo. Muna nga confident ko magwali, bisag kinsa ako matubangon. Kaya walay nag-usap sa kinabuhi, dili akong ginikanan. Dili ang among barangay captain. Dili ang among miyo. Si Jesus may nag-usap sa akong kinabuhi. Anyone be in Christ, He is a new creator. The old has gone and the new has come. Di man takapanganti mo usap ka dayon. Ang tao pwedeng magpapretend, magpakabuutan, pero dili diyan. Makaigsunan kung si Kristo na nato. O bitayin ng Bible, if Christ is for us, no one can be against us. Kung naa si Kristo nato, makita yun ang bunga niya. Mo-produce yun niya og maayong bunga. Amen? When si Jesus, my true disciple shall be known by their own fruits. Ang tinuod akong tinunan, mailahan kini sa tinuod niyang bunga. Makaigsunan ko, wala lang bunga ipakita nato. The fruits of the Holy Spirit. The book of Galatians chapter 5 beginning in verse 19. Muna'y tinuod nga bunga nga gawas sa kinabuhi sa tao kung si Kristo naa sa atong kinabuhi. Amen? So last na lang makaigsunan akong i-review ang atong versikulo. Nang sala nagdala og kamatayon. Og ang kamatayon mikuyanap sa tibok kalibutan. Tungod kay kitang tanan nagi nakasala. Apan naay solusyon nga gihatag nato. Naay gitanyag nga libre na solusyon. Efeso 2:8, naluwas kamo diha sa grasya, tungod sa grasya pinaagi sa imong pagtuo. Dili kini sa imong binuhatan, apan gasa kini sa Dios aron walay makapanghinambot. You have been saved by grace through your faith, through my faith, so that no one can boast. It is a gift so that no one can boast. Gasa ang kaluwasan, libre o way bayad. Kinsay naghatag? Ang Dios nga Amahan. Kinsay yung gihatag? Iyang bugtong anak na si Jesus. John 3:16 kinsay nakamemorize. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son,
Whosoever, si bisan kinsang mutuo kanya, asa ta mutuo? Kang Kristo Jesus, the begotten Son. Aron nga ang tanan mutuo niya, dili malaglag, sa ito pa ay pagkalaglag. Apan kung ikaw mutuo, ang Bible nagsulti, tagaan kag kinabuhi, walay. Amen. Saan na sa Dios makigsunan? Tuwi na. Kay si God, di man siya sama sa tao. Matun pa sa book of Numbers, God is not a man that He should lie, nor the Son of Man that He should repent. When He speak, He will do it. When He promise, He shall fulfill. Ang Diyos di siya sama sa tao nga mamakak. Kaya kung siya musulti ang buhaton, kaya kung siya magsaad, yaw sabla, dumano. Kung siya'y saad sa Diyos, kinabuhi, walay katapusan. Kung siya'y mong buhaton, mutuog ka niya. Amen? Last na verse sa Roma 10 verse 9. If you confess with your mouth that Jesus is Lord, and believe with all your hearts that Jesus raised from the grave, then you shall be saved. Kung isugid mo si mong baba nga si Jesus siyang imong Ginoo, o mutuo sa kinasingkasing nga si Jesus nabanaw gikan sa mga patay, nang ikaw mamaluwas. Unsay paagis kaluwasan? Simple lang, sumalat sa Bible. Isukid, tuwi siya nga siya imong Ginoo. Ang pulong Ginoo meaning honor. The word Lord means honor. Siya'y tagiya sa imong kinabuhi. Kung siya'y tagiya, i-recognize nimo ang ownership niya, wala kay katungod sa imong kinabuhi. Ayaw dautay imong kinabuhi. Ihalad das Ginoo, ilagad das Ginoo, kay ngano di man na imo. Gipurchase na ni by the blood of the Lamb. Gipurchase na ni sa iyang kamatayon. Amen. Kung ilhon nato siya, nga siya'y tagiya nato, mao ni panahon nga atong ialagad atong kinabuhi sa Ginoo. Amen. Kung sa atong buhaton, isugid sa atong baba nga si Jesus siya nga atong Ginoo. Unya dili ra diya kutob, apil ang imong kasing-kasing. Kay pwede man ang tawo may musultis Ginoo, pero yung kasing-kasing layo sa Dios. Kay kung tinuod nga nahigugmat as Ginoo, andam tang sakripisyo. Musimba jud ta. Amen. Mo pasaylo jud ta, mo paubos jud ta, minsan pero di jud na ko kaya pagpailog. Mo pailog jud ta tungod sa Ginoo. Total siya may mulaban nimo. Amen. Maunay kinaiya sa Kristohanon nga kinabuhi. Nana kay kasing-kasing mo pasaylo, kasing-kasing may gugmaon, matinabangon, kasing-kasing nga balaan ug matarong at ubangan sa Dios. Palakpakan nato si Lord. Pwede ba mga mag-ampo ta makaigsunan?